Okay ra man ka manggunit ko. Ay, okay ra mong gulit. Basta di ka matagak ba? Dili na. Lah. Sir, kukuha yung tilbi. Mao na. Kay puno na gani kayo muling yung pasahero. Tara, be! Asa man ninyo kasada diri? Ay, sabi kilapok kay ba? Dati po di mo, oy! Nawa kong til, nahugaw ni noon. Amit na to di ay. Ipaila-ila tikang papa ba? Ay, dili pwede video call na lang may Facebook. Tulo ko si papa, wala kayo na Facebook? Naroon tayo lang panahon ng karoon pa man nga ulan-ulan. Nawa na akong chinilas o, ikaw naglapok. Ay sus, lapok ra na, lab man kako nimo. Lab? Lab, oy! Aw, lab man di ay, di way lapok-lapok. Tay sa may slide ko ba? Walay motor dire. Napasunahan ba? Asa mo di mo kadagan ikang yaw-yaw? Ang dali ba? Gita, uy! Anawat! Giingnan ito di na lang kamudayon. Ingamit ako maghinay. Ma-expired na ang gugma ni mo, di na ko mabaktas dire. Aw, ma-expired di ay. Antusa lang makagihigog man ang kako nimo. Ayos pasahero, no? Ay, ma'am, sakay mo? Oh, nay motor oh. Tram na kayo na taba, kay kapo na kay baktas ba? Tara. Sakya, bebe! Libos. Pwede na. Di na kansi. Lagay na. Huwag na. Masaligan yung motor dire. Libos. Masaligan niya, basta matumbataan eh. Ay, warrior trader. Gahay ka na dito sa kwan. Okay na man ka manggunit ko. Ay, okay ra mong gulit. Basta di ka matagak ba? Dili na. Boss, ay nagulit niya. Kaya di ko nakahawak. Narang hawak. Libos. Ay, Dili lang sorry, gulit. sorry. Ay, nasa na ako. Tanaw yung naong. Sorry ha. Ikaw ba isip pasagan og kuan ba? Gunit ba tanaw do nang naong sa driver o lapok na kayo? Simuhan na lang. Ay naunsa! Tanaw sa ako gawas akong paa! Sorry. Boss, ibutang yung mga sila sa tubangan. Boss, basig matagak. Tama ba? Hindi sa'yo. Okay na. Pataga ramang ka, boss. Ay, gitang kugo naman ko ni mo, oy. Ay, sa tubangan maka. Gapil lang ako sa likod para balance ba? Sige, pahit sa ni. Manglarga na ta. Hindi lang ha. Ay, gunit ako nang, sir. Ay, gunit ako nang, sir. Hinainin lang ako kay style kayo. Sir, ako mata, sir. Sorry. Kita. Panggunit di alam. Besh, asa ba mga to? Uy, Besh! Mga to may sa balay ba? Kuyogi, may be! Ay, sige, pwede kayo. Ay, naunsa, style lang eh. Ali, Besh! Ali, saan ko? Dari ko? Oh, dari ka, Besh! Simok, be! Hulat ba? Si Bugi po. Matumbatan na yung style lagot kayo. Sir, okay pa mo dia, sir? Diba? Lugaya ba di mo larga? Sir, di na ko makayag kambya, sir. Kambya ay sagot, sir. Ay, nabuwang na nilo. Nasa na ni? Pinay! Okay pa, sir. Sige, sir. Kina! Pinay lang! Sir, sakto ba? Lah! Sir, kukuha sa yung tilbi. Mau na! Kay puno na gani kayo. Muling yung pasahero. Hangol kay pasahero. Sige na, mamangon na ta kay Dola lang amo ah. Dili ko! Bangon ka ba? Hawa! Asa man ka mo adto? May pa magbulag ta! Sir, imong plate, sir. Kalas na paningla! Iya pa na chinilas ako!